Hi, tanaw tag TV. Talang mag-isa. Isa dito sa gawas. Ganihara dito ba? Sige, tanaw siyang isda. Nabalita na oh. Wa pagyapo na human. Sige rag. Isda. Wala na siya time. Tanawa, unsa na orasa. Alas 11:20 na. Ay 15. Pero wa pa jud siya nahuman sa iyang isda. Sige rag at ambot na lang jud lagi. Natanawon nato dito ron kung sa iyang buhat. Tanaw nato. A few moments later. Grabe lagi kaayo. Kaadik. Huy. Uy, di na kamo sulod dire. Naunsa namang ka din ha. Ako Uy, ko na human garing. Uy, pagdali ba kay mga tulog na ta? Grabe ka ganihara ka diya. tulog di kag-ingo diha diha. Naunsa day ka nga. Kaganihara man ka diya. Dapat ginapa-ako. Kasi mga anak na niya. Anak ko. Nya, antod. Sa orasa diya ay imong paabot tira. Grabe naman po na paaboton jud nimo. Actually, ang gabi na na-schedule sa pagpanganak. What? Wala kang po nagtaon. Naka-schedule lang siya. Wala yung tinatang. Sa magabi na sinaw doon. Naka-schedule ang pagpanganak. Naunsa nga. Nya, unsa naman orasa o. Grabe naman po nang. Naman sa dahiga di ay. Nya, sige ra kagpakaon dira. Pulaw na kaayo. Pagkuman. Kagtaan mo sunod naman ko. Mana kong alagaan. Ikaw na ko alagaan. Hilom dira eh. Tulog na ko eh. Ay, sa katulog ka alagaan na ko. Pag sure Ka eh. nag-alaga na ko. Nalaing na dyan ko sa imuha ba. Ayaw ka na. Maski magtanaw TV, kita lang isa. Ano man dyan na. Naitay na. Huwag ang duwa. Laki. Ginabuhat yun. Dapat yung ginabuhat. Hindi man yung pag-uban tapos na ito. Sus, puro na lang dyan ka. Isda. Lugay matulog. Saan naman na? Uy, Ano, nagpakaon ko. Saan magkatapon siya? Uy, napakaon ko. ay ang nimidara eh. Sige, yaga diha ba? Matulog na ta. Kasi yung mapas ako, pakaunon sa anak ko dito, niya, pakaunon ko kita. Yun, nalaing na dyan ko sa imuha. Niya, mga anak na niya. Isunod ikaw na po sa mga anak. Naunsa naman ka. Uy, pagdali na diha ba kay matulog na. Lagi, mapas ako. Ha? Naunsa naman na siya. Uy, Kita, niya, ikaw na po akong talaga. Ha? ay, nalaing na ko sa imuha. Pagdali na diha kay mga tulog na. Lagi, ayaw ko dalik-daliin. Gusto pa dalik-daliin natin ko. Ang Apas na ko. Apas na ko ba?